Sa unang pagbasa, gisgutan sa basahon ni Ezekiel nga ang propeta gidala ngadto sa templo sa Dios didto sa langit o gipatan-aw siya sa sapa nga nag-agas gikan sa pultahan og midagan nganhis kalibutan og maoy naghatag og kinabuhi. Og kining tanang tanom nga connected aning maong sapa magsigi kunog pamunga, dili mahutdan sa pagpamunga o dili malaya ang ilang mga dahon. Ang bunga laming kanon niya, ang dahon sa niya tambal. Pag-abot na sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, kamo mao ang templo sa Dios. Niya sa atong ebanghelyo, si Kristo naghisgot, gub-a kining maong templo og ako ning tukuron sa ikatulo ka adlaw. Og ang iya gyapon gipasabot matud pa sa atong kanini ang ebanghelyo karon, ang gipasabot niya mao gyud ang iyang lawas. Giling niya imong tupad ing na templo pakas Ginoo na kayo sahay ra ba dali kay tang mahimong templo sa demonyo. Kanus ama na mahitabo kon matud pa ni Kristo ato nang himuong merkado ang atong templo. Og unsa man ang merkado nga yang gipasabot kanang sigig pangwarta, siging pamaligya, siging negosyo para aning atong lawas nga lumalabay. Mabita na kung gamito na nato ang atong lawas sa pagpakasala aron lang ta makakwarta, mahimog yung hugaw ang lawas. Sama nang dili lang ni pagtamay pero sala man gid ng prostitusyon, sala sad ng mga porn, sala ng mga kaning mga malaway nga paggamit sa lawas. O naay pipila sa ato mga igsuon nga nalipat gigamit ang ilang lawas aron makakwarta. Apil na ng prostitusyon, kanana ang porn o kanini ang pagkabit-kabit kay kasagaran sa nagkinabitay para raman gyud sa kwarta, dili para sa gugma. Apil na sana kanang pagpuyo-puyo nganong dili man magpakasal kay wapay kwarta. Sa ato pa ang sentro sa ilang desisyon mao ang kwarta. Motong gipanglimbuad ni Hesus ang mga lamisas kwarta, gipanglabay niya mga sinsiyo aron pagpakita nato nga ang kwarta wa nay kapuslanan, dili na makahatag og kabalaan sa templo. Kita ra ba dinhi sige tagbaligyag slat unsa man pangwarta ni o paglimpyo sa templo. Wa mo kibaw. Kanus aman ang kwarta magamit sa paglimpyo sa templo. Si Kristo mi welcome sa kadtong mga arang-arang pagkabutang or mga dato nga nagsunod niya sama ni Jose sa Arimatea, kadtong mga babae sa Jerusalem, sama nilang Nicodemos, ni welcome siya o giunsa man paggamit nila ang kwarta, sama nilang Sakios o kadtong mga kobrador sa buhis, gigamit nila ang kwarta nga nagsunod na sa misyon ni Kristo. O unsa may misyon ni Kristo mga igsoon, aron tabangan ang mga labing ubos. So makalimpyo ra din ang kwarta sa atong lawas kung ang atong kwarta gamito na nato sa pag-atiman sa mga labing ubos. Kanang mga taong way kwarta, gitawag na nato sila the least, the last, and the lost. Sige, laing lingi sa imong tupad ing na tagay niya kog kwarta. Ana nya mangutana din na siya unsa man ka labing ubos ka. Ing kahaw na man sa koy kwarta.
Dili na maayong pagkagamit sa kwarta. Mao bitaw ang atong iampo ang atong mga leaders sa atong nasod ug sa atong simbahan, leaders sa tibuok kalibutan. Mayo unta gyud no nga sila mahigugma gyud sa ilang mga taong giatiman. Kita ba labi na ako isipari mahigugma gyud unta ako sa mga tao dili sa kwarta nga mosulod sa akong kamot. Karon dinhi sa atong nasod daghan kaayo ang nag-away natong mga political leaders apil na sa dinhi sa simbahan nga ang isyu ra gyud bahis kwarta niya naiuban mo buhat o kaning pangsuborno kaning gitawag nato bribery sa mas gibuhat sa mga high priest ngadto ni Judas ilang gitagaag kwarta si Judas aron mubudhi ni Jesus. Niya say daghan sa atong mga leaders sa atong nasod karon og sa simbahan nga tungod sa kwarta mibudhi sa lawas ni Jesus, the church, ang katawhan. Imbis unta to atimanon ang katawhan, ang giatiman ang ila ng mga lawas. Mao nang subo kay palandungon nga daghan sa ato mga kaigsuonan karon nga wa nay hapit gikaon, wa nay hapit pinuy-anan, labi na gid katong naagian aning mga bagyo. Karon si Marcy murag mao pa say paggawas sa atong nasod, nanasay naagian nga mga dito sa atong Northern Luzon, mga 4 na 5 na kabagyo ang niagi. Nya daghan kayo ang nanay namatay, napagiway gikaon, wa nay mga balay. Samtang ang uban natong mga kaigsuonan, labi na gid ang atong mga leaders sa gobyerno, purting nindotag mga balay, nindot kaig mga sakyanan, nindot kaig mga gisulob, wa magproblema. Pero wa gid sila moadto didto aron pagsigi og buhos anang tanan nilang mga natigom nga minilyon og binilyon paganing uban aron itabang aning nagkalisod. Usahay mantinil kaayo no, mantinil kaayo. Mao nang naroon na sa atong social media makita man nato gagmay mga para iatop sin ang mga plywood nagbaog-baog ang lawas. Maunay atong itabang sa nawadaan nagbalay mura magsubo kay palandungon samtang ang uban nato mga kaigsuonan minilyon man ang kantidad hasta guys ilang mga ginagmay mga gamit minilyon man. Matud pa ni Kristo ipamaligya kanang tanan og ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Ako sa akong gamayng pamaagi mao ning moingon jud ko dili ko mag-celebrate sa akong birthday karon in a celebration na ako ray malipay ug ang kita ray malipay dinhing mga suod nako hasta akong pamilya wa ko mag-ingon nga mga onta or unsa diha wa gyud hasta ning ako mga staff dagko naman sa ning mga tiya ng uban ani wa nay kaunay atong ipalit og slot kining atong para ikaon kanang inyong i-donate nako para las akong isulob ipalit na ninyong slot kay magtukod tag mga balay para sa ato mga kaigsuonan, manghatag tag pagkaon, mga bugas ngadto dinhi sa atong parokya. Ni ay daghan kay dinhi nga naglisod. Mao nang salamat ninyo nga namalit og slots. Salamat ninyo nga nibati. Ming kapader daghan man kaayong tabangonon, di na lang ta mohuna-huna gyud nga ato yung tabangan ang tanan. Igo na tingali kaayo nga maghimo gid ta. 11 sa 61 ka balay ang ato rong himuag balay. Aw sa 61 ka balay ba ang atong himuon? 11 may nalang na. Last year, salamat sa ninyo, nakahimo sa taog mga 90 ka balay. Nya karon sa 61 ng atong gitarget. Nya muhatag sa tagpagkaon, bugas sa buwan sa
Disyembre, isip pamasko, ato sang targeton mga 3,500 tingali na ka pamilya ang atong tagaan. Sige lang kitang hatag og sitiyo. Na atong Christ Transforming Union. Nindot kay ning pagkataytula aning sitiyo kay Christ Transforming Union with Mama Mary. Si Mama Mary mao gyud ang tinuod nga templo sa Ginoo. Limpyo kaayo ang iyang lawas, way sala. Pero wa siya kwarta, pero way sala. Og tungod ana, diha niya na tao ang manunobos sa kalibutan nga mao si Jesus. Diha ni agi niya ba ni Mama Mary ang kaluwasan. Unya kita sad nga maningkamot sa paghigugma sa ato isig katao nga nagkalisod, mahimo sa tang agianan sa kaluwasan. Muna kining atong ginagmayng paagi, palit aning SBF dag para sa atong kumbinto, o kaning sitiyo para sa atong community, sa mga atong sheltering the homeless, feeding the hungry. Dako kay ni siya og impact sa atong kaluwasan. Ang Ginoo nalay mo padaghan ani, pilo-piloon is Ginoo sa makadaghan. Mao nang matod pa sa panultihon sa mga taong pilosopo, kung gusto nimong usbon ang kalibutan, sugod ug usab diha sa imong kaugalingon. Kung gusto sa natong tabangan ang mga nanginahanglan, pagsugod ug usa ka buok kada adlaw sa imong kinabuhi. Usa lang. Ayaw na pagsigig pangita anang thousands, ana minilyon, himo tag milyon kabalay. Ayaw na. Ambisyoso ra kay taana. Ngato lang tingaling himuon, basta mutabang kita kutob sa tong mahimo sa tanan nga nagkinahanglan. Ug mao ni ang tinuod nga paagi aron ang kwarta, aron ang bahandi mahimong mapuslanon sa atong templo. Iampo nato ang atong mga leaders, labi na ang mga leaders sa atong mga nasod. Muhunong na aning gubat, muhunong na aning sigig-away, mo-focus unta sila sa pagtanaw sa tinuod nga nanginahanglan, sa tinuod karon nga naghilak hapit kada adlaw tungod sa kalisod sa ilang kahimtang. Dili lang magsigig tan-aw aning mga power, authority, honor nga kanunay nabilong sa yawanon nga mga katawhan. Arita sa mga taong giatiman sa Ginoo, ang mga tao nga labing ubos, labing kabos o mga nahikalimtan sa atong katilingban.